Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Bagampo alang sa pamilya. O among Dios ug amahan sa tanan, diha ni Kristo imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay ang simbahan. Sa imong grasya ug gugma, tabangi ang among banay nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan. Ug hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa Santos nga Eucharistia ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron na ang imong presensya mag-auhag kanamo sa pagpadayon sa imong makaluwas nun nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay uban sa panabang sa Espiritu Santo. Maggiya sa tanang banay labi na ang gisulay nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo ug sa kanunay mangita sa imong kamatuuran ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, Maria ug Jose, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mga higala, mga ginikanan, avid listeners of this program, mga kasama, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko and yan usab no sa kahanginan. Of course, din higapon sa RMN Dipolog DXDR 981 no sa AM sa inyong mga radyo o sa FM sa 94.1 FM. Sanglit high-tech naman kaya ni atong panahon karon, buot ipasabot na kung sa internet, social media, buot ipasabot no nga dili lang madungog sa AM o FM bayan no sa atong mga radyo sa internet, kining pinaka murag latest man siguro ng internet no. Sa atong komunikasyon, moingon ta nga makita o madungog usab sa website sa internet sa rmndpolog.weebly.com no sa live streaming no sa Ustream. Sige apon kining ubos niyo nga lagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Suga nga kung kauban ron so pikas lawak no sa technical side si Danny no itong amigo Danny Luod. Okay, so karon atong ipadayon gyud tema nato may labot na sa kining development of doctrine. Mangayo ko pasaylo ninyo nga daghan kay ko og mga adlib-adlib o kanang gitawag na tog bulak-bulak. Wala gyud ta ingon nga ni focus jud og maayo bas tema ba, no? Kay naa man goy mahisgutan ako inigsaysay nga murag mahanging mangguko kung dili na ko i-expound pod ang matag praise ba o mga pipila ka pulo nga magamit nako sa pag-discuss sa maong kining tema niya murag kog mahanging kung paminaw nako pamati nako kinahanglan nako i-explain sa murag sa kana galing sa libro, di ba na may mga libro nga ang author siguro niya nga masabtan gyud ang mga pulong nga iyang gigamit, no? Magbutang sa siya og definition of terms. Magbutang siya og definition of terms unsa kay mga pulong diha nga gituhuan niya nga murag dili kaayo masabtan dayon sa tanan, no? May tong mga mantigo gyud katong mga reader gyud nga sinati na sa mga kahulugan sa mga pulong, labi na kanang mga pulong nga bag-ura gali kaayo na nauso. Naamoy uban nga dili baka ayo ingnon talang updated
maglisod og apas sa atong tema mo na nga mag definition of terms ko, pero kining akong gitumbok kana bang na mga punto nga mo simangsa ko kay ako sang i-explain nga no to ana kay aron masabtan gyud ninyo ang ato gyung gihisgutan. Oh, kay ako kung dili kay ko particular gyud nga mahuman dayon ang tema. Gusto man ta nga mahuman dayon. Pero para nako pilion nako nga bahalag madugay ko mahuman basta inyong masabtan. Mo na ang akong prinsipyo diri sa atong tulamanon. Okay. So good ta. Okay. Kining pagtulunan sa development of doctrine, gani ako ning naisgutan kagahapon sa plaza. Nato'y higalan na to nga kanabang member o miyembro sa Iglesia ni Cristo, di lang nako nganlan kay nagrespeto ko akong amigo nga duna siya hisgutan may tungod sa atong pagtulunan Katoliko nga kining naghisgot mahitungod sa pananglit kining Santissima Trinidad. Dayon sa ato gong pagtuong Katoliko na atay mga pagtulunan nga dili na siya dayag pananglit sa daang kasabutan o diri sa Old Testament. Dayon doon na siya pag-usbaw sa kanabang pagsabot sa mga tao sa katawhan. Pag-abot diri sa bagong testamento. Dayon sa maabot pa gyud nga panahon doon ay paglambo pag yung pagsabot. Bot pasabot, nag-uswag ang pagsabot. Mao na nga ang atong pagtuong Katoliko, nag-uswag pod ang iyang mga responses, kanabang tubag. Kay wa man gyud siguro'y institusyon nga walay paglambo o pag-usbaw. Kay bisan siguro tanang tinhuan, no? Siguro mo mooyon mo nako nga naagyoy pag-usbaw o kanang paglambo bisan mangali ang mga iglesia ni Kristo galambo man pod dili man gyud nato maingon nga kanang ilang pagtulunan nga og unsa kuno to sa una maura pod karon. Ako di man ko makatuo ana kay kung atong pananglit no ang iglesia ni Kristo. Sila kugi kay sila nga musaway nato nga nganong dako na kay kalainan ron ang Katoliko ikumpara ang simbahan nga gisugdan ni Kristo sa unang siglo. Di ba? Karon harianon kayo ang Katoliko, labi na kung tan-aw nato ng kanang simbahan sa Roma. Di ba nga very ilado kay ang Santo Papa kanang atong gituhuan ba nga kapuli sa atong danan ni Pedro. Harianon maentag harianon kay gwardyado ko ng Vatican. Di ba? Hinoon ang Santo Papa wala on mag-ingon labi na atong Pope si Pope Francis nga kinahanglan gwardiyahin gyud ko ninyo. Dili taw na talawan ng atong Santo Papa. Magkabuang manggali ng mga security guard magbantay niya kay di mahadlok. Katugaling diri siya sa Nibisitas, Pilipinas. Ang gusto nato nga kaproteksyonan gyud siya nga i-bulletproof gihapon ng iyang sakyan. Pero yan siya ayaw na. Mayon bisag ayaw na. Kaya nagtimaan di siya mahadlok pero bunga sa atong gugma niya nga ma-secure po siya niya ato pong gobyerno nga mauwaw po nga dili makahatag bag kana bang security nga ma-safety gud siya mo nang ningkamot po nga madipinsahan kay moom po na goy protocol po sa atong mga states mga nasod nga kung ang usa ka leader gani head of state o labaw sa usa ka dapit proteksyonan yun na, murag mo na yun na kasabutan nga kanang kaya ang atong Santo Papa go, dili lang kay head of the church o sa usa ka tinuhoanon. Head po siya sa state dito o dito sa Vatican. Okay, kanang Vatican god na ang leader niya Pope ra gyud. Dili pareha sa daghang mga nasod nato pananglit diri sa Pilipinas, lain ng head of state, lain ng presidente, lahi po ng leader sa atong simbahan. Di ba? Atong kardinal diri, may atong pinakalabaw diri sa Pilipinas. For example, Cardinal Tagle.
Ang pinakalabaw nato sa diris kalibutan mao kinang Santo Papa nga kapuli sa katungdanan ni Pedro kanang gitawag natog Vicar of Christ. O mao na. Dayon og mobisita ng head of state kay di man kay pangulo ra sa simbahan ang Santo Papa, head of state mapud siya dito sa Vatican. Mao na nga proteksyonan gyud siya sa matag nasod nga maadto siya, no? Kay ako po ning i-explain di tuod ninyo kay namang ko'y uban nga maingon nga ngano man nga kung ang executive minister mo bisita sa laing nasod dili man gwardyahan og kanang mga gwardya sa pananglitan mo sa Amerika. Dili man gwardyahan og mga sundao o mga pulis pa unsa pa diha nga sa dito sa Amerika. Pero og Santo Papa gali mo bisita very man gyud, no? Ayuhon man gyud og bantay. Ang tubag na simple ra, no? Ang executive minister gud sa Iglesia ni Cristo, head lang siya sa ilang simbahan. Oo. Dili man siya head of state. Ang Santo Papa gud kay head of state at the same time pangulo sa simbahan. Mao na. So mao na nga kining proteksyonan gyud siya kay mao naman ay nasabutan o protocol by term ana, no, sa atong mga states. Nga kunang head of state gali sa usa ka dapit mo bisita sa laing dapit kuanon yun na proteksyonan yun na. So nakuha ninyo, no? So ingon na so dili unta masabtan unta ni sa ubang relihiyon ba kay mo naman gud atong protocol. Mo na ni atong protocol. So karon kanang pag ingon nga walay paglambo, dili ta mo to ana kay bisan ang atong mga Iglesia ni Cristo galambo. No, kanang ilang simbahan pananglit. Kanang Gothic style sa ilang simbahan. Kung muanha ka sa Biblia, di gyud tang kabasa nga ang simbahan sa mga unang Kristiyanos Gothic ang iyang estilo. Kay kung ato pong basahon ng Biblia kaning sa New Testament, murag wa man ko kabasa nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo diri sa Biblia litra por litra nga naay kaugalingon nilang simbahan. Okay, kadtong sinagoga nga ilang sudlan sa bag-o pa nagsugod ang simbahan ni Kristo o iglesyang tinuod nga gitukod ni Kristo. Sinagoga o templo man to sa kanang Jewish religion, kanang gitawag lagi natog tinuhuan sa mga Hudeo. Sa karaang tinuhuan nga religion katong ilang sudlan kay sa bag-o pang simbahan ni Kristo dili pa man naingon lambo dayon, wala pay kaugalingong simbahan. Muna nga magtigom-tigom sila nga ilag yung tigom sa balay-balay ra gyud na. Nya kasagaran gani labi na tong nabanhaw ang Ginoo magpakita sa Domingo mo nang nauso nato na nga atong simba mga Kristiyanos espesyal kana ng Domingo hinon separate topic ang atong kanang tema mahitungod ana, no, igpapahulay, no. So mao na nga dunay paglambo kay karon naa na magi kaugalingon mga simbahan ng mga Kristiyanos bisan kanang Iglesia ni Cristo gali o naa na gyud sila kaugalingon nilang simbahan. Pero sa bag-o pa ang simbahan nga gitukod ni Kristo wa pay kaugalingon. Mao na kung magsangyaw sila pilion nila nga mas mayo nga magsangyaw sila daghan tao. Mo na nga ang ikatapok sa mga kabigunon sa unang mga Hudyo kana magyong Sabado kay mo man na ilang igpapahulay. Kanang Sabado mo nang mo anha gyud sila sama ni Pablo sa sinagoga aron makasangyaw para kabigon tong mga tao dito sulod nga wa pa makabig sa pagka-Kristiyanos. Dili naabot sabton nga nanudlo si Pablo nga Sabado gihapon, no? Ang iyang purpose nga makabig kay wa man po'y records Biblia nga si Pablo nanudlo nga Sabado gihapon. Dili parehas sa mga pastor sa atong mga igsong Seventh-day Adventist ron nga sige jug balik-balik panudloan ng Sabado gihapon. Pero si Kristo og pananglit si San Pablo wa gyud koy nabasa sa Biblia nga Sabado gihapon. Yun ilan ang girespeto, no, sa among debate sa akong amigong Adventist ako man ang gidawat nga ilan ang girespeto. Labi na katong wa pa namatay si Kristo ang daang kasabutan
binding pa man yun ang naang daang kasabutan before sa iyang kamatayon mo nang may katarungan sa wa pamamatay si Kristo. Magbalik-balik yun siya anang pag-obserbar, pagrespeto sa adlaw ng igpapahulay sa mga Hudeyo nga Sabado. Kaya matinumanon man to si Kristo sa balaod. Di man to magsusupak. Gani, gitagaan pa niya hustong kahulugan. Nga iyang gihinay-hinay nagpasabot nga kinang igpapahulay dili ni nga murag tyrant nga mingon nga ang tao maghangad sa igpapahulay. Dili gihimo ang igpapahulay para sa kaayuhan sa tao. Dili kay ang tao nga murag gahangad sa igpapahulay nga murag gahangad bang tyrant bang sumani diktador. Dili, no? Gani ningon pa nga diha nga ang Ginoo may magbuot unsay buhaton sa igpapahulay. Inana, pero wa na manudlo si Kristo nga sa New Covenant kana gihapon. Iyan ang gituman kay nasa Mateo 5:17, wa man wani si Kristo sa pagguba sa balaod, kundi sa pagtuman. O na tumanon, pero timan-an nato nga kanang balaod duha ka set, daan og bag-o. So naay term ang daan. Mao na nga kadtong daan tumanon to sa gitagal nga panahon. Mo nang gituman na ni Kristo atong atong daang kasabutan. Gituman to niya siya gani mo hingpit nga nakasunod ang ng daang kasabutan. Kay usa sinungdan nga wa ganahi ang Dios atong igpapahulay sa daan kay daghang kay wa katuman ato. Di ba mo na usa sinungdan gali nga paundangon jud to. Ikaduhang hinungdan nga tungod kay ang daang kasabutan dunay termino nga moundang gyud siya pag-abot sa bagong kasabutan, partikularmente ang kamatayon sa atong Ginoong Kristo. Kay pag mo man to isil sa entrada na sa bagong kasabutan, kadtong iyang kamatayon. So I hope nga inyong naklaro na nga pagtulunan sa atong pagtuong Katoliko. So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. So karon balik na no para sa ani na hisgutan na kay na hisgutan man sa dagan then karon focus na puta no sa katong mahitungod sa development of doctrine no ato nang nahisgutan kay ingon na magud ang dagan dili ba gyud ingon nga parehason na tugon sa to sa una then maura pod karon no kay kana lang pag-ingon nga daan og bag-o nga kasabutan kanang atong Biblia pruiba na nga dunay gi paglambo sa teolohiya sa Dios. Presa ng kuan. Kanang okay, ato gining giklaro ninyo mga tinahod nga tigpaminaw kay kanagong development of doctrine sa pagtuong Katoliko. Imbis maunay tinuod yun kamatuoran, himuon man ang sayop sa uban. Himuon man ang sayop sa uban ng development of doctrine kay hirisi kuno na, bakak kuno ng pagdulon-ana. Gipaluyuhan kuno nas demonyo kay nagtudlo na kunog mga bag-ong pagtulunan. Gidugangan kuno tong pagtulunan nga gipanudlo nila ni Kristo ug mga apostol. Dili ingon ana ang pagsabot sa development of doctrine. No? Ang Katoliko wala magtudlo og mga bag-ong pagtulunan. Galambo lang ang iyang pagsabot. Kay dili man gyud automatic nga ang teolohiya sa Dios nga tanan kanang gidungan niya sa usa ka oras o usa ka adlaw nga gipadayag dito nga nakuha din sa tanan. Gani, tagaan mo na kog example. Ang mga apostoles, kung tanaw nato ning ebanghelyo, na ay mga panahon nga inig panudlo gali ni Kristo, nasabtan ba godayon sa mga apostol? Dili oy. Napagali mga higayon nalimot ko sa teksto nga niingon si Kristo nga dili pa mo kasabot ani ron pero maabot ang panahon nga makasabot ramo. Kana pruiba na nga dunay gyud ay pag-uswag o paglambo sa pagsabot. Dili automatic nga sabtan din nila tanan. Para sa tong niingon siya nga ang akong lawas kalanon, ang akong dugo ilimnon. Libog kay mga tao na. Then as mga apostol po, wa rin man kasabot, ana. Wa kasabot nga ipakaon niya ang lawas, painom iyang dugo sa mani, himuon tang kanibal, anis Ginoo. Okay. Wa sila kasabot, ana. Nibiya tong mga tao. Then ang mga tinunan po, giingnan niya, kamo, mubiya, bapod mo na ko. Hiwa mo ka sabot, gay para praise lang na ko ha. Unsa may giingon ni Pedro. Wa gyud mo ingon si Pedro nga, mubiya, ingon siya nga, wa mi laing paingnan anak Ginoo.
sama rang ngayon siya nga bisag wa mi kasabot ana. Pero kinahanglan mo tuo gid mi ana kay ikaw na guna. Mo na nga ang atong pagtuong Kristiyano wala ni ibase nga kinahanglan makasabot yun tayo ta mo tuo. Di ba? Kini magaling atong tinuhuan Katoliko ron pagkadaghang di nato masabtan siya mga pagtulunan. Di ba? Pagkadaghan atong Katoliko nga wa kasabot itong mga pagtulunan hinunahon po na sa San Marcos 4 ba na nga kining ginghirian sa Ginoo nitubo ni sa paagi nga wala masabti. Gi equation lang na nga wala masabti pero di bot pasabot nga kuan jud walay nagkasabot na po nagkasabot. Pero mas laglabi ang wa kasabot. Ako gali na yung mga pagtulunan mayon nga lisod jud kay tugkaron kay di man gyud na matugkad yun ang Dios sa iyang kinatibuk-an kay misteryo guna. Misteryo na tudlo na stong pagtuo kanang Trinidad lang misteryo na di ta katugkad sa kinatibuk-an ana kay sa logic sa filosofiya o sa nga kung masabta na to, kung matugkad na to ang Diyos, but pasabot nilabaw na ta sa Diyos. Di ba? Kung matugkad na to ang Diyos. Niya, sa pangwinta, sa pangatarungan, mayingon ka nga ang Diyos, way limitasyon. Way limitasyon. Unya, mayingon ka nga, ikaw nga tao na kay limitasyon, kay finite man ka. Di man ta pareha sa Dios nga way limitasyon. Ang Dios wa agoy sinugdanan ni katapusan niya. Kitag binuhat ragutan na atay katapusan, na atay sinugdanan. So lisod kay nimo na huna-hunaon nga ikaw nga dunay limitasyon, ikaw tao, imong matugkad ang Dios nga way limitasyon. Lisod nimo na. Di magkita katugkad anang pinaka nang mulangoy ta atong sao mo ng pinaka-lawom nga dagat sa kalibutan. Nabay record ana. Pugali tayo nakatumbok siguro sa Guinness Book of Record na abay site nga ako ka correct me if I'm wrong urang wa ko kabasa no nga nagitumbok ginang pinaka-lawom nga dagat sa kalibutan kung naa manggaling na bisag ka na mangutana ko ninyo naabay tao nga nakasawam ana nga nagkatugkad yun anang pinaka-lawom nga dagat murag wala ko kabaluan na no pero granting nga naay tao nga nakatugkad anang pinaka-lawom nga dagat sa kuwan sa kining kalibutan. Pero ang Dios di gyud ko motuo nga naay tawo nga nakatugkad sa Dios. Kay kung matugkad na to ang Dios sa kinatibuk-an, amo ingon ta sa filosofiya nga God ceases to be a God. Ang iyang pagka-Diyos mo undang na ang iyang pagka-Diyos kay labaw gud sa tanan wa siya limite unya matugkad rag tawo nga naay limite. Mo nay prinsipyo sa atong pagtuo nga kung matugkad ang kinatibuk-an sa Dios moingon ta nga ang God ceases to be a God. But pasabot ang iyang pagka-Diyos ni undang ang iyang pagka-Diyos pero samot putang di katuwa na ang wagoy sinugdanan katapusan ng Diyos so naagyo na siya. So mao na nga ang Katoliko nanudlo nga ang Diyos di gyud na to matugkad sa kinatibuk-an. Yan narabay mga magtutudlo nga dili Katoliko nga sawayon ming mga tigpanalipod sa pagtuong Katoliko nga mga CFD o mga Catholic Faith Defenders kay ingon sila nga tanawa ra guning mga CFD siging depinsaan ng Trinity, siging depinsaan ng Dios nga ilang pagtuo nga ang Dios dili lang kay usa ang persona, tulo usa ka Dios pero tulo ang persona. Siging dipinsa mura man ni sila nagpakamaing laki ikumpara sa mga pari kay ang mga pari niingon nas libro nga ang Trinidad dili matugkad sa kinatibuk-an, misteryo. Unya tanawan ng mga CFD, yano-yano raman nila ng dipinsahan ng pagtulunan sa Trinity, but pasabot mas bright pa din as las pari kay ilamang natugkad ng Trinity, mga pari wa man katugkad. Di ba? Nakadungog mo na ilang komentaryo na mo. Sa may tubag na mo ana na karo ako mo challenge ko sa nagsulti ana nga ministro. Kinsa mang CFD-han na nudlo nga kaming mga CFD na tugkad na mo ang Dios. Kinsang CFD ha kay ako mo ingon ako gyud ingnon nga naa ba na gitudlo ba na sa atong fundamental of Catholic dogma? Gitudlo ba na sa opisyal mga librong Katoliko nga kuan nga natugkad na natong mga Katoliko ang kinatibuk-an sa Dios? Wala oy. Wala. Kaming mga CFD kining among nahibaw-an tipik ra ni dili gali mi kaingon nga kumingking o 1/3 ning among nahibaw-an mahitungod sa Trinity o mahitungod sa Dios. Tipik ra ni
Unya, nagtuo mi nga bisan tipik o bahin ra ni among kahibalo mahitungod sa Dios, igo-igo na nga makapanalipod sa pagtuo nga dunay Dios. Ngano man na? Kaingon na ni manggod ang prinsipyo sa pagtuo. Atong kutloon si St. Thomas Aquinas. Si St. Thomas Aquinas, maing laki gyud nga manalipod sa Kristiyanong pagtuo. Ngano man? Kay kaya man niya atubangon ng mga argumento sa mga atheist, kanang mga tao bang dili mo tuog Dios. Unya, kining mga atheist, no? Ang common yun nila nga, kanang argumento, ilang gubon kunuhay ang atong pagtuo sa Dios, pinaagi sa rason. Kana bang ka-brights tao ba? Ilang gubon kuno ang pagtuo nga dunay Dios, pinaagi sa rason. Ilang gamiton nilang tawhanong kaalam ba? Gubon nila mo na nga, bisag mo search mo sa YouTube, na ay mga debate diha nga atheist o Christian, no? Particular mo hatag ko ninyong sample nga ilado kay mga atheist sa Amerika. Kato si Richard Dawkins, mga mayang laki ng atheist, si Christopher Hitchin. O kana mga mayang laki, si Christopher Hitchin noon namatay na, no, kay nasakit og cancer, no? Kay peace be upon him, no? O mayang laki mo debate, no? Kalma, lupigon pagali ng Kristiyano nga alang-alang matubang niya. Din gwapo pa gyud. Kana pod si Richard Dawkins mao gyapon. Ambungan may kay mo manalipod anang atheism. Unya ang ilang common kaayo nga style is ilang gubon ang pagtuo sa Dios sa rason. Unya kung dili nato sila matubag, dili nato mapakgang ilang mga argumento pinagis rason, mura po silang correct. Mura po silang correct. Di ba? Pero si St. Thomas, ingon siya nga, faith is not opposed to reason. Ang pagtuo, dili kasupak sa rason. But pasabot, kini kunong pagtuo, og rason, amigo ni. Unya, pamatud ana ni St. Thomas, pinagi sa pagharong niya. Iyag yung matubag ng mga argumento sa mga atheist. Sabot pasabot, ang atheism, ilang i-prove nga ang pagtuo kuno nga dunay Dios ug ang rason kontra na. Murabag kana bang giingon nila ba nga ang science kuno og pagtuo sa Dios kontra. Hinana man na ilang prinsipyo. Pero pagtuong Katoliko dili ingon ana. True science, ang tinuod nga science sa tao ug ang pagtuo nga dunay Dios dili na kontra, amigo na. Kung kahibalo ka. Kung kahibalo ka nga mo panalipod anang pagtuo, pero di ka kabalo, murag correct ang mga atheist. Nga ang science kuno og pagtuo nagsumbagay. Hinana, parehas na po na nato. Kung dili ta kabalo manalipod sa atong pagtuo, murag correct ng mga atheist nga ang pagtuo kuno og rason kontra, gasumbagay. Kana kung di ka kabalo manalipod. Pero si St. Thomas kay may laki man yun. May laki kay iya man yung napamatud-an at basaragon mo iya mga basahon, di ba? Kana mga argumento sa mga atheist. Sayon kaya niya tubagon. Muna napamatud-an niya nga ang pagtuo o rason dili na kasupak. Amigo na. Kana laging kahibalo ka. Muna nga kung gusto mo nga muingon nga sakto si St. Thomas, pagtuon. Kaya kung di ka magtuon, muingon juga sakto ang atheist sayop si St. Thomas. Di ba? Muna ang atong pagtuo mga tinahod nga tigpaminaw. Okay. Dili tinuod nga ang atong mga igsuon pananglit Iglesia ni Cristo wala sila galambo. Pagkadaghang kalambuan nila kay kana lang ilang simbahan di man takabasa sa Biblia nga ang estilo sa simbahan ang style Gothic gyud kanang Gothic gani sa akong research kanang Gothic style sa simbahan dili man Iglesia ni Cristo may nakauna ana Katoliko man o wahiragod ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Kung tanaw na to Katoliko may nakaunaan ng Gothic style ila lang gisundog. O kung wa man gina nila gisundog, naparihas lang. Kay Katoliko may una na. Research ragon mo mga simbahan sa Katoliko.
Di ba na ay mga Gothic style, dili lang gyud ingon parehas jog dagway, pero Gothic. Ay na. Katoliko mo igaw na ana. Unya, pero kung basahon nimo sa Biblia, di kang kabasa nga ang simbahan kinahanglan Gothic style. Di ba? So, usa na. So, galambo. Pananglit. Unsa pa'y kalambuan nga naa sa Iglesia ni Cristo nga galambo sila. Sa Biblia, di kang kabasa nga ang mga ministro o mga apostol magsuot og Amerikana. Di man yun kay wapam po'y Amerikana. Pero karon ang ilang mga ministro magsuot ng Amerikana. Tanawa, di ba galambo? Okay, lain pa. Sa Biblia, ang mga apostoles, abisan pas daang testamento, kay wala pa may printing press, walay pasugo magasin. Walay pasugo magasin. Ato po tas Adventist mo gihapon. Ang mga apostoles, walay daghang libro. Gani, pagsugod yun sa simbahan ni Kristo, pag-start yun ba, niya itong 33 AD, wala pa may apostol nga nakasulat og libro sa New Testament. Wala pa. Wa pa'y bisag usa ka buok kaysa atong nahibaw-an ang mga apostol nagsugod-sugod og sulat diha naman sa mga ika-40 pataas AD. Before ana nya 33 AD gud nagsugod ang iglesyang gitukod ni Kristo. Nya wa pa'y nasulat ang mga apostoles. Sa ato pa ang ilang Biblia nga gamit-gamiton dili pa matawag yun og Biblia. Kay kanang Biblia abot pasabot ana Old og New Testament man. Di ba? Bible, gikan sa kanang by means to. Bible, kung atong sabton, New Testament og Old. Sa pagsugoy dun sa simbahan gitukod ni Kristo, wa pa gyud New Testament kay wa pa may nasuwat ang mga apostol. Nya, katong uban nga nangamatay nga mga Kristohanon nga wa pa kasulat ang mga apostol, nangaluwas to sila, wala pa mahugpong ning daan og bag-ong testamento. Muna nga, dili tinuod ng pagtulunan gali sa mga dili katoliko nga Bible alone. Bible alone. Kung maluwas ka kung nakabasa ka sa Biblia gyud tibuok nga wa pay Biblia nga naay bag-o og niyo sa pagsugod simbahan ni Kristo. Wa pay nasuwat ang mga apostol. Dan ang ilang gamiton ato nga scripture kanang daang testamento nga scroll pa, dili pa gyud giprinted. Atong baliko na sa una, wa pa'y pasugo magasin. Wahin na panahon na sa ni Felix Manalo. Kay kanang pasugo, panahon naman na ni Felix Manalo o sa ining mga sumusunod nila. Sa ito pa, galambo sila. Niya, katoliko gali maglambo. Pagkadaghang batikos. Wala as Biblia. Habitos Biblia. Kay galambo. Duha maguni ka klaseng kalambuan. Dautan, supak sa pagtuo, og maayo. Basta maayo gali nga kalambuan, bisan pagwa na sa Biblia, wa ta did is Ginoo na. Plus aning radyo, wa may radyo. Wa may radyo ang mga apostoli sa una. Wa pa man ang electronics. Ining TV. Wa pa may TV. Di ang anong gamiton man lagi ni nila kung dautan pa ng paglambo. Narabay uban mo dipinsa maingon sila nakakita ko ani naka-enkwentro ko ani gigamit na ko ni argumentuha. Naay Iglesia ni Kristo dilang nako nganlan nga nag-ingon siya. Nag-ingon siya nga Brad Veritas. Basta doktrina gani kinahanglan mabasa gyud Biblia. Basta og dili doktrina kanarang buhat-buhat, pwede ra dili mabasa sa Biblia. May pod siya mo tuwag, no? Mura po siya insakto. Ako din siyang ipangutana, ko nga, Brad, asa mabasa sa Biblia? Nga kung doktrina, kinahanglan basahon sa Biblia. O dili doktrina, pwede ra dili mabasa sa Biblia. Okay, tudlo mo na nimo. Ingon mo na arabas pasugo, mabasa ra bagis pasugo nga basta ang ministro musulti kana ra gyud kunong gisultis Biblia, ang magtutudlo musulti kana ra gisultis Biblia. Og hilom ang Biblia, hilom po siya. No barugi ninyo na kinahanglan sa inyong pasugo. Karon,
nagsulti ba ang Biblia? Nga, kung doktrina, kinahanglan basahon sa Biblia. O dili doktrina, pwede ra dili mabasa sa Biblia. Awa, yun na. Wala gyud katubag tong kauban nila nga akong ipangutana. Kay wa man gyud pud. Pagkadaghang sulti sa ilang ministro nga wala gisulti sa Biblia, pasugo magasin nila mismo ilang gisupak. Na ako'y pasugo ana, gikutlo. Nagpunting. Nag-ingon nga ang preacher ko no kinahanglan mo musulti kana ra yung gisulti sa Biblia. Og ang Biblia mo hilom po siya. Nakanawa mo na tumana sa mga iglesia ni Kristo. Ano man, pagkadaghan nilang sulti ron nga wala sa Biblia. Nakadumdum ko atong debate, nalimot ko sa atong tuiga, atong debate sa plaza nga, ang between Minister Jose, Jose. Nalimot ko, dili po si Parba. Nalimot ko itong, ako mo gininisgutan gapon sa plaza. Bibar, Jose Bibar. Si Jose Bibar o si atong veterano nga defender, si kanhi Mayor sa Talisay, Mayor Fernandez, no? Kita man gyud atong debatiha kay usa man gali ko sa assistant sa pagpapreparar sa reference ni Bradshaw. Katong debatiha hinumdum mo ato nga hisagit si Minister Bibar nga ang Iglesia Katolika kuno Iglesia Siyawa. Naamang gyud ta record gali ato galing gikasubo ko nga di na nato tumadungog kay tape pa man guto, wala pa man guto para sa ron nga mag-record ta din MP3. Tape pa, katong cassette tape pa. Kuan. Sayang yun nga, wag yun ako ito makapture. Nawala na lang kay giuslan, wala mauli. Pero saksi mo kung kita mo itong debatihan, ingon si Jose Bibar, ministro sa Iglesia ni Cristo nga, kanang Katoliko kuno Iglesia Siyawa. Liman mo na. Mabasa ba kuno sa Biblia, Iglesia Katolika, Iglesia Siyawa? Grabe yung limbawat akong balibo ato. Pero gisupak nila kaugalingon nilang pasugo magasin. Ano man, sa sulayan ako pangita diri kay murag nadaan ako ang reference. Okay, diara nakita na nako. Okay, kung naamoy kanang file sa Pasugo Magazine sa mga Iglesia ni Cristo, ukban ninyo ang July-August 1982. July-August 1982 Pasugo Magazine sa pahina 15. No. Mo ni ang part to, ang bahin sa atong mabasa. A true preacher therefore should recognize no other basis and authority except the Bible. He must speak only of that which the Bible speaks and keep silent whenever the Bible is silent. No? Na atong hubaron sa atong nasabtan. No? Gikan sa ilang pasugo. No? July-August 1982. Ang tinuod ko nung mensahero, may tag-mensahero para sa anong ministro. Mensahero man na. Ang tinuod ko nung ministro, kinahanglan mo ila nga wala na ilaing basihan o otoridad igsip sa Biblia. Ang otoridad, Bible ra kuno, sa tupak ka ng sinulat ra. Pero kini, supak nga nidaan gani, kung ayohon na tugbasa ang Biblia, kay dili raman kay kanang nasulat ang authority. Ang katawhan mismo o simbahan, authority. Nga naman, kaya nasa unang Timoteo 3:15, ang simbahan o iglesia o katawhan nga gitukod ni Kristo, haligi og sukaranan sa kamatuoran. Sa ato pa, di lang kay Bible ang authority o ang sinulat mo'y authority. Hasta pud ang katawhan nga gitukod ni Kristo, authority pud. Kay haligi og sukaranan sa kamatuoran. Gani, sa Biblia, litra por litra, wa tay mabasa nga nag-ingon nga ang Bible maoy haligi og sukaranan sa kamatuoran. Wa tay mabasa ana.
Wala. Ang mabasa sa Biblia, ang iglesia, sa to pa, ang katawhan nga gitukod ni Kristo, mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Mo manggali na yung mabasa sa Biblia sa 1 Timoteo 3:15. Unya, sa Mateo 18:17, kung atong sabton, ang simbahan o katawhan nga gitukod ni Kristo, final arbiter. Maoy mo desisyon unsay sakto unsay dili. Mo bitaw libog ko anang ubang mga congressman o kanang mga senador. Nganong dili nila tahuro ng simbahan nga klaro mo na adres Biblia, Mateo 18:17 nga maminaw ta sa simbahan. Kung di kuno ta minaw simbahan, isipon tang magkasasala. Napahinumdum ni dool na ba eleksyon, bantay mo mga politiko, mga kini mga congressman, ako ganay particular kay kini man sila maghimog balaod sa Pilipinas, congressman, mga senador. Sayon na nila nagsupak ng gitudlo simbahan. Nga ang simbahan ra ba may final arbiter diri sa yuta kung maghiskot tag Biblia, Mateo 18:17. Basahan ninyo na. Basahan ninyo. Dool na ra ba eleksyon? Ya nang panya ko ninyo mga Katoliko, bisag dili Katoliko nga iboto ng kanang mahadlok sa atong mga pagtulunan simbahan. Nga dili maantigo mo rebilde sa mga pagtulunan simbahan, no? Dili ko mangampanya diri ngalan sa politiko kay bawal na sa among kanang role, no? Bisan ang mga pari gibawalan ana, no, sa mga obispo nga never ayaw gyud pag-endorse og kandidato. Ang gi-endorse sa atong simbahan kanang guidelines, dili maghisgot og ngalan sa kandidato kay unethical na para na to. Kay mga politiko kasagaran, manglansar po, kasagaran mga Katoliko. Murag lain kay paminahon nga imo mag-endorse kag kandidato, murag imong pakauwawan ng uban nga imo jung ibutyag diha nga wa ka moboto niya katurang usa mo imong gibutuhan. O bitaw na nga akong ipangampanya po ning akong baruganan sa eleksyon, no? Bisan akong asawa, di kahibalo kinsa akong butuhan. Pagka-presidente, gobernador, unsa diha. Kay kining eleksyon, giparehas na ako kanang eleksyon sa pagkasanto papa. Nga ang mga kardinal, ibawal na nila nga magtabi sila kinsa ilang butuhan. Secret balloting na ila, no? Kay gitinguha gyud nga ang lamda gyud sa Espiritu Santo mo joy mapili. Nga mo nang secret balloting. Kay murag embarrassing pod sa kanang mga uban nga ngayon ka nga imo jung ibutyag sa publiko gyud ba nga ipahibalo nga nibuto ka ato niya den wa ka mo boto atong usa. Ana, dili maayo na siya sa ethical kana bang ethical means, ethical reason, no? Mas may nang secret. Mo nang ako sugod atong na ako yung napamalandungan ng style sa simbahan nga dili gyud mag-endorse nga inganlan na nga sa kandidato. Ang ato lang iusahan, mag-usa ta sa guidelines sa simbahan. Mag-usa ta sa guidelines sa simbahan. Mag-usa ta sa guidelines sa simbahan nga mauna nga ang atong butuhan kinahanglan gipasabot nga dili mo palit og boto. Dayon unsa pa gipasabot po diha man, no, nalimot lang ko atong napulo kasugo nga giingon sa pari, no. 10 commandments nato sa eleksyon. Basta gipasabot gyud nga kanang dapat butuhan nato kanang mutahod gyud sa kana bang mga pagtulunan sa Dios. Dili nang mo rebelde. Nakaron kung mag-usa ta anang Katoliko kay mo man gisulti sa atong simbahan, di na kinahanglan hinganlan pa ang ngalan sa kandidato. Pananglit, duha ka kandidato. Ang usa, di ta maghingalan ha kay di ta gustog embarrassing. nga kuan. Naay kandidato nga mopalit og boto. Dayon ang usa, dili mopalit og boto. Dili na kinahanglan musulti pa ang simbahan nga ayaw magboto ato ni Mr. X kay mopalit to siya boto. Di na kinahanglan. Ang simbahan igura mo ingon nga ayaw mo boto sa tao nga mopalit og boto. Kadtong dili mopalit rag boto. Mao na. So di na kinahanglan hisgutan pa na sa simbahan. Pero kitang mga Katoliko kung nakabaluta, kinsay mo palit og boto, kinsay dili, makabaluta, maghiusag yuta sa pagboto, atong dili mo palit og boto. Di na kinahanglang hisgutan pangalan para sa nang Iglesia ni Kristo. Nga para na ako embarrassing na unethical.
Kay ipaklaro gyud nila kinsay ilang gibutuhan, then ang uban gipaklaro nila nga wa silang buto ato. Sa ethical standard nga akong nagatunan, murag di na mayo, di ba? Oh, mo na nga kung mahimo secret, mag-usa ta sa maayo nga sistema. Dili ta mag-usa ng murag walay kalambuan sa teolohiya, sa morality o sa ethics. Kay ang gipanghambog gud sa Iglesia ni Kristo kanang ilang panaghiusa, no? Dili nato ikapanghambog na kay dili tanang panaghiusa husto. Ako man gibalik-balik bisan Diaz Plaza, parehas anang tinuhuan nga ego manggali sila pud gihapon ani nga ang si Kristo kuno dili Dios. Nag-usa man sila ana. Nya kay nag-usa sila sakto na. Ay dili uy. Una gali tinuhuan pud ron nga ang tuli kuno circumcision kinahanglan gihapon na nga initiation para sa pagpasakop sa kingharian ni Kristo. Na may mga tawa na nga akong nahibaw-an. Oh. Nga sa atong nahibaw-an ron kanang tuli for health reason na lang na, pero dili na nga spiritual reason nga pakasad-on kang di ka matuli. Sa atong pagtuong Kristiyano diri sa New Covenant. Pero naghapoy gatudlo-tudloan na. Nag-usap po sila, may kag sakto na day na kay nag-usa sila. O muna nga kanang black booting sa mga iglesia ni Kristo, nag-usa tuod sila. Ano ato silang gidahig ana. Pero para nako dili na angay dahigon unta nato ngano man kay unang-una wa gid pud tay mabasang examples Biblia nga maayo na nga panaghiusa nga ang ilang mga kadagkuan diya sa ilang simbahan mo dikta kinsay butuhan para mahimong black booting. Ako man ning gisgutan gapon sa plaza nga kung maayo na nga panaghiusa, naauntay bisag makita na itong example nga naa sa Biblia. Wa man gyud ko'y nabasa sa Biblia nga ang mga apostoles nagtigom sila dayon kung naay eleksyon ang tawhanon nga kagamahanan nga sila mo'y mudikta sa ilang mga sakop kinsay butuhan. Wa ako kabasaan na sa Biblia nga kung mag-eleksyon gali sa pagka-emperador, kay emperador man tong nga panahon nila kanang pinakalabaw sa usa ka kana bang leader sa usa ka dapit. Murag emperador to no o naapon no ay gobernador o ingon nana no. So wa ko kabasa nga kung mag-eleksyon magpili ang kagamahan ng tawhanon nga ang mga apostol magdikta mo'y mudikta sa mga sakop sa iglesia nga kini si Emperador Juan Trapulano mo ni atong usahan og buto o pili. Di po dagway ito buti nga parehas ato sa una ila. Murag di shootbot di ko mo research patagayo ana. Pero wala giingon ana nga ang mga apostol mo'y mudikta sa ilang mga sakop nga mag-usa ta ani mag-black booting ta aning tawhana. Wala oy. Pero maingon sila ang Iglesia Veritas, diba, na may gahom sa pagdili og pagtugot o tinuod. Ganti nga, basta gamito nila na atong argumento ba, nga kanang, nganong ang simbahan pwede makahimog balaod. Kana mang Mateo 18:18. Nga na ay gahom. Mobitaw nga, kanang atong mga New Covenant pista, kinahanglan ta mutahod ana kay gitugta na sa langit. Agi anang gahuma sa simbahan, ang inyong idili syuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Okay, naamang ko'y mabasa po sa Biblia nga ang mga karaan nga piyesta, itong sa daang kasabutan kay landong raman to, itong mga ceremonial nila practices nga ingon ni Pablo nga gitapos sa krus, kato mo'y giwala, kato mga old covenant nga mga piyesta. Pero wala na gitumbok diya nga sa new covenant kung maghimog pista, mo'y undangan, dili. Mo bitaw nga kanang ato mga pista ron, bag-o na, dili na pareha sa pistas daan, kay gipahunong man to. Kining mga pista na to ron, mga bag-o ni nga pista. New Covenant ni dili ni landong, wala ni giapil nga sa gitapos ni Kristo sa krus. Mao ni tubag po nato sa mga Adventist. Nainumdum ko sa debate namo sa akong amigong Adventist nga naingon siya nga gigamit nako tong Oseas 2:11 nga pahunungon atong mga ipapahulay nila sa daan. Then ingon siya nga kay giapil ng weekly nga Saturday. Ingon siya nga dili ni pwede gamiton Veritas kay kung gamiton nato ning tekstuhan na maapil ng pista kay na gipahunong man po ng pista. Ambot og natubag bato nako to agis ka linhit sa oras murag wa dagway nako tubag to nga porsyon. Munang karon na lang nako hisgutan. Ang tinuod nga gipaundang tong mga pista pero dili pista sa
kining gihimo ron sa simbahan nga gitukod ni Kristo, no? Pista to sa daan, mo to gipahunong kay daghan pong kuha na to mga abuso pod. Pero karon naamang gihapoy mga abuso, pero ang simbahan naamang goy gahom sa pagdili og pagtugot. Naglaaw mang simbahan nga kanang mga abuso unta maundangan nato, no? Kita mga Katoliko motuo unta ta sa atong mga pari ba nga pag-ingon nga bawal ng hubog-hubog sa pista, bawal ng kana bang dili mayo sa pista nga muratag mga pagano magsaulog. Ya, mao manggali ni himuong argumento sa mga dili Katoliko na pista ninyo hubog-hubog na pagali patay usahay, no? Pinagano man na, usahay sakto pud sila. Ako moingon ko nga naapoy atake sa mga dili Katoliko nga sakto kanang mga abuso sa pista. Pero dili man ko manalipod anang abuso. Ang akong panalipdan sa Katoliko pagtulunan. For example, kanang pista. Ang akong gidipinsahan sa pista, ang maayong pagtulunan anang pista, dili ang abuso. No, klaro ha? Kay sa amo lang grupo, CFD, Catholic Faith Defenders. Dili may mga CAD. Usa man ang CAD, Catholic Abuse Defender. Dili may mga Catholic Abuse Defender. Mga defender mi sa faith. Sa faith, I'm sorry. Okay. Nanalipod mi sa pagtuong Katoliko. Wala mi manalipod sa mga abusong Katoliko. In fact, si Pope Benedict XVI, nalimot ko sa iyang statement, naingon siya nga, ang pinakabanggiitan kuno nga kaaway sa simbahan Katoliko, dili ng ubang relihiyon. Ang pinakabanggiitan kunong kaaway sa Katoliko, ang mga sala sa mga Katoliko. Muna gisulti ni Pope Benedict XVI na tandog kay kukutinuod mangyod. Oh? Kay kining kung Katoliko original ring nga simbahan nga gitukod ni Kristo unya daghan kay nagpakasala murag balik-balikon ra history repeat itself. Basaha ra go ng Book of Corinth nga bisag bag-o pa ang simbahan labas pa kayo ang ilang pagtuo sa Ginoo kay bag-o pa gutong mga milagro nakita unsa diha pero ang mga sakop sa simbahan badlungon gihapon dili noon tanan. Oh. Muna nga gibatikos ni Pablo ang iglesia dito sa Corinto. Kay naamang gihapoy mag-immoral. Oh. History repeats itself. Mao gihapon ni ron ang atong simbahan bisag tinuod ning gitukod ni Kristo unya hugaw-hugawan natong mga Katoliko pera sa mga maayo ha. Hugaw-hugawan natong mga Katoliko mo nang niingon si Pope Benedict XVI na amo koy kuana na niya statement ingon siya nga ang pinakagrabe og banggiitan nga kaaway sa simbahang Katoliko dili ng ubang mga relihiyon kundi kita mismong mga Katoliko mao ang pinakabanggiitang kaaway sa atong simbahan. Ngano man kay sama rang giguba nato atong kaugalingong simbahan kung mag-ingon ana ta. Kitang mga Katolikong adik-adik, basaylo ako, kitang mga Katolikong palahubog, kita mo'y tinuod nga banggiitang kaaway sa simbahang Katoliko. Ganong hugaw-hugawan man nato ning simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Aron pakaulawan lang siya, nga siya mo'y nagtukod, ano niya hugaw-hugawan na to. Pagkadaghang ako maigo po ko ani no sa mga higayon nga dili nato buhaton na atong pagtuo sa ambarang gipakauwawan nato atong pagtuo atong relihiyon di ba tagaan nato rason ang mga kaaway sa pag-atake nato. Okay no pila na lang ka minutos wa na pud tay higayon. So murag padayon paghapon ako ni sunod Domingo no kay wa pagyud ko pa ko ka daghan pa kung dapat hisgutan katong development of doctrine kay kato daing ako na lang tiwason tong gikutlo nako sa pasugo nga sa Iglesia ni Cristo nga ang Biblia ra kuno may ilang basihan. Biblia ra kuno pero pagkadaghang wala sa Biblia sa ilang baruganan, akong usbon ha, kining Pasugo magazine nila, July-August 1982, page 15. A true preacher, therefore, should recognize no other basis and authority except the Bible. He must speak only of that which the Bible speaks and keep silent whenever the Bible is silent. Ang ministro kuno nila, kay preacher man na, musulti, kanaarag yung gisulti sa Biblia, o muhilom ang Biblia, hilom po siya. Kining pagtulunanan nila kaugalingon, wala ni nila sunda.
wala nila puy kay pagkadaghang gisulti sa ilang mga ministro ron nga waras Biblia. Una katong moingon sila nga ang Katoliko kuno iglesia siyawa. Oh, lain pa kanang moingon sila nga ang katumanan kuno anang anghel nga gikan sa silangan diya sa Pinadayag City 2-3 si Felix Manalo kuno na. Di mo na basa sa Biblia. Wa man nagsulti ang Biblia ana. Si Kristo o mga apostol, wa magsulti ana. Ila ra ng pagsabot. Wala magsulti ang mga apostol ana. Wa magsulti ang Biblia ana. So, kaugalingon nilang pagtulunan, ilang gisupak. Dahil na apa kanang ibong mandaragit kunos Isayas. Si Felix Manalo kuno na. Nabago na, kisa mang apostolisa, kisa mang propetaha diya sa Biblia na nudlo nga, kanang ibong mandaragit diya si Felix Manalo na. Kunya, daghan bang nituo? Para nako gani, basaylo adyo ko ninyo mga hinigugma namong mga sakop sa Iglesia ni Cristo. Ayaw harugog tuon ng inyong doktrina. Oh? Ingon-ingon ng ministro ninyo, tanan ninyong pagtulunan na sa Biblia. Kanang gisulti. Muna mas pasugo oh. Unya nganong mas mutuo man mas pasugo noon kay daghan mong gituhuan nga naas pasugo pero wala sa Biblia kanang inyong pagtuo nga si Felix Manalo anghel, ibon mandaragit. Wala man sa Biblia. Makaingon galing ko nga mao dieng naa sila pasugo. Kay wala man gisulti sa Biblia nga si Felix Manalo ng anghel sa Pinadayag City. Dayon kanang ibong mandaragit po dia sa Isayas. Wala man gisulti dia sa Biblia. So dili sila makatuo nga si Felix na kung Biblia ra ilang basahon, kinahanglan mubasa gyud sila pasugo. Kay naaman sa pasugo nga giingon dito nga si Felix Manalo ng anghel sa Pinadayag City 2-3. Then kana pong ibong mandaragit diya sa Isayas. Mao na nga para nako dili ang Biblia mo ilang source of faith. Ang ilang gigikanan sa pagtuo pasugo magasin ug kanang ilang mga ministro dili ng Biblia. Kay ang Biblia wa gyud magtudlo nga si Felix Manalo ibon mandaragit o kanang sa anghel kuno sa kuan kanang Pinadayag City 2-3. Okay, wa na ko igong panahon. By the way, katong atong lamdag sa kahitasan kagahapon gabi no, katong taga-adlaw ata ka program kay brown out man. So, unya na lang karon kay lamdag nos kamatuoran Domingo man ta alas 2:30 ta sa hapon. Then pagka Lunes taman sa Sabado alas 6:30 sa gabi. Okay, so sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan no, sa atong obispo diri sa Diocese of Dipolog, Monsignor Severo Caermari, o uban sa akong mga amigo diri sa technical side, Danilo Luod o Expedito Ilumba, kining ubos nyo nga lagad sa mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.